Ang ato dahing lutuon is adobong paku. Nga ang subak kay mga sobra sudan mga karni karni giperito. Lamas first gidungan na lang nako ang bombay, pero ang dapat gidon taon nahon is bombay dahil ahos. Tapos atong subak guys is sobrang karni giperito, tapos isubak kamay na lang kada ginot. Dapat ma-brown ang lamas bago ilunod ang karni. Pero kaya nagdali man ka, kaya gidutom na ang atong amo, ato nang ilunod ang karni. Atong ituan og tuyo, silver spoon bay of soy sauce. Tapos i-close. Dapat butangan na to og tubig kay grabe kay kagahi ang pinirito nga karne para siya mahumok. Pero before ta magbutang sa pako unandaan tangan tog season is palasa lamig kay na siya guys. Ang mga ginagamit na ako ginisa mix dili na ko maglit siya na lang siya. Tapos i-close. Wait a minute. Ngiti akong lutuan guys. Tama ang magbukal daw. Tsuda. Bukal na siya. Nang ilunod ang paku. Bali ang mort day na to ani guys kay kung ano lang siya bali 30 pesos kini nga sudan kay kining subak nga atong gibuhat is sobra lagi na siya guys. Na may mga sobra tiguma batang sa freezer, tapos prituhon nga isubak kay para makatipid. Kay karong panahon na sa kamahal sa palitunon, kailangan kitang magtipid para mo sinso punta kita kay
kanunay na lang ko. Mm. Yan. Yan guys. Bye bye. See you next video. Maniud to sa me. Bye bye.